Guys, mao ni aktual sa pagtangtang sa nihuot sa kamot sa akong anak kagahapong adlaw. So na akong bana ra jud ang nakatangtang ani. Niuli gid siya gikan sa iyahang gipamasayroan. Then iyang gigamitan og plies tapos gunting na sad iyang gi puli-puli kung unsa ang maayo nilang duha. Pero gamit gid silang duha ang gunting ug ang plies. Dugay jud siya natangtang guys kay dili man pud pwede nga ato ang biglaon kay masamad niya ang bata kay nihuot naman sa iyang kamot. Mao na nga hinay-hinayon gyud pero bisan wala siya nasamad pero ningluta gyud ang puwa sa iyang kamot kay dugay-dugay biya to siya natangtang. Medyo sakit gyud ni pero giagwanta gyud sa bata. So kinahanglan gyud niyang agwantahon gyud saon man nihuot na gyud sa iyang kamot. So shout out dai ko kay Jeep vendor no. Salamat kayo sa imo sir kay tungod nimo napaabot jud sa akong bana ang akong mensahe nga ako siyang paulion kay na ako'y importante nga kayo niya. Salamat jud kaayo kay kung wala ka di jud makaibalo akong bana kung unsay nahitabo na sa akong anak. So salamat jud kaayo once again. O salamat usab sa akong bana nga dali ra pud kay siya nga ni pauli kay nakita gid niya nga murag tabangonon jud kaayo kay sakit gid kayo ning nahitabo sa iyaha kay wala pud ko nakabantay gid nga iyaha gid ning gibutang sa iyang kamot kay nagduwa-duwa ra man gud ni sila niya. Nakakita siguro siya anang para sa easy open can nga kuan. So iyahang gisuway og sing mo na di na hinuon matangtang. Natingana lang ko niingon siya nga ma kanang ayon ra man ini papagadang ako ang kamot mano. So pagtan-aw nako ingon ana na ihang kamot. So na kuyawan ko akong gitrayan og kanang hugas og kanang tubig nga naay sabon. Ya wala gyapon siya natangtang, wala siya ning kuan, wala siya na huslo ba din ako na sang gibutangan og oil, baby oil. Ibutangan na sad nako og katong para sa buhok nga murag vitris ba kay para lang jud nga modanlog siya wala gyud mo to ning chat na lang gyud ko sa kauban sa akong bana dito sa pamasahiroan magani kay kanang nadali pud niya ingon so dali ra pud nakauli ang ako ang bana. So diyang dapita hapit na gina natangtang kami na lang kay ang nagunit. Medyo nakuhaan na gid ang akong kakulba diyang dapita kay kanang hapit na nasolba ang akong dako kayong problema. So medyo nakaginawa na kog dako din ha. Lawm-lawm na jud akong ginawa din ha kay hapit naman jud siya na human. Og ang bata sad guys pagkatangtang ani parte sad niyang lipaya og medyo sayang kalipay naghilak jud siya ani. O diba? O so diha natangtang na gyud natangtang na gyud. Daghang salamat Lord. Daghan jud kayong salamat. Og sa inyong tanan guys salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.